Kalambay. Mawes kayo nga agdengag iti kabuerbaro nga drama tayo nga napaulwan iti Kalambay. Drama nga mang tadlinglingay kan adal ita sinuman nga agdengag Kalambay. Kat maawes ti tunggal may nga mang ipatulod iti surat wenno kayat na nga ipadrama kene Kalambay. Kat tagta, intayo ibasa dato muna nga surat nga intayo naawat ito'y drama nga Kalambay nga naglingad mat iti nagan nga bantor dato nagsurat kaso iti imbaga na Dear Kalambay, agduma wenno agsabali iti ugali dagiti duwa nga anak ko. No kasano ti kinaman nagbabaente na una nga anak ko, iso mati kinalibtak ti buridak ko. Alis to no maipapan iti babae. Agsungan iti ugali da nga duwa. Tapno nalawag ti amin, rugyak nga rudan ti ag-istorya. Amang, adda kadwa kasi mangpait. Naida, nubyak. Aida, iso niya amang kao. Agmanuak, tata. Kasyan na ka ti Diyos, balasang kao. Excuse me, tata. Pagpula sa bit niya, ha? Maturog dito'y balay tinobya. Ala, mapantan iti silit ko, hanay. Okay, honey. Ay, naglukon na itang anak kao. Sa bali man ang sangput na babae. Hindi na panalawas. Sa bali tinobya na. Sa bali man ay, nagbiitay nga agsukat iti nobya ti anak kao. Kaslamot agsukat la iti balo ti pampamayan nan kadag iti babae. Kahit dayjay ka din nga Aida ti final idawng. Final nga? Final ang nobyam Iso ka din ti kasarmaw, ti asawaam. Ay kadipindi tata. Paliiwag pa yan, agkalaan kamay. Tanariga mo na kasar ko adagusan ka di ka agkalaan. Anya? Ay. Di ka pa ilang amin mga asawa tap nagtalnakan. Ahaw? Sa anak pa yan nakasagana mga asawa? Agpapasak pa yan agbaraw. Nay, papanam ka Marta. Ay, mapanak man di tabalay da kapagis ka, kakabantaw. Adaw kasyon dita. Adaw mo titaw, dita balay da. Si Mang Pert, di ka anakak, manipod ijay abroad kaka. Asino aka anakam? Di Marimar. Ay, si Mang Putay. Kaano pa'y? Di na minsan akalman kaka. Ina man alaen tay pauit ko arilaw. Kan bareng adda itid na abagkaw. Adun kay, ti utang da jay aka anakak kanyak. Awan intid na kanyak, di naudi apan nagkawid na iday. Iswahay, singirag jay ka naka. Kundawayak adawatan, tawang pamilya na kaka. Apay awan pa'y asawa na ya. Awan? Pati nobyaw awan. Single pa'y laeng jay ka nakak. Nay, apay nga adi pa'y lamaki asawa. Jak amo Agam no siya klamay sa. Kay kayat ko no saado na makiasawa. May mayat no agbaak. Awadon no makiasawa. Saan da kami na matulungan akakabagyan na. Ay, awa mabalin niya. No kaya't nante makiasawa, kaka. Idawat ko Tasapay la ko tasanay na makiasawa. Kardeng anak kao. Ay, si Mang Pumagaya man ni Marimar manipod abroad. Ay, kastaya amang. Ay na, agrubot ka. Tayong kaarmaan. Anya? Kababain. Amang dinakmat lang kayat. Anya? Apay ngamin negatibo adagos ti panunot mo ya. Di mo pa'y lapinadpada sumat atras kaan. Kun may sa agdinamag iti akras na ka ni Marimar. Amang ada nubyo na. Uno saan, ang mga ada sa bali nga type na nga Uno saan, ang mga ada plano na nga agbaak. Awan nubyo na dayjay. Padam a single. Ay di ka kapoy-kapoy.
Tawan puli tayo atok mam. Kita am di kabsat mau. Nakaadon itinubya. Sika, awan pa ay, uray may sa. Ay, kuha, amang. Ala, agrobot ka tayong kagdigaos. Ha! Tapno na bang lumot tasang aw mo ah. Agtotbras ka. Mabuhay nakmat. Kuyugon ka. Kan, agrobot kan. Ay, umay kami man nagpasyar, marimar, balasang kaw. Ni, Tata Bantor. Da kayo magayam. Sumar kayo ah. Ay, agyamang kamay. Ni, nagpintas mo ta orkidya nga awit yun, Tata. Wan. Regalo ni Karding ka. Ay, saan ka ni Karding? Ay, un amang. Oh, kumusta ngay Kardeng? Long time no see ah. Ay, agtugaw kayo gayam ah. Ay, kwa, ni Karding latatag tugawan, ta pumanawa mo laang. Dapay aramidag, di balay balasang kaw. Ay, sige ah, gisarsarita kayaw. Ay, Karding, lalay nga ba? Ay, sige, marimar, panawan kay pay. Sige, Tata. Ni, Karding, Kuha. kumusta kan ngay? Adamot atim maer ka. Saan po pa'y? Baro ka pay. Un. Ay, uray siya. Balasang akpay, tamang pay mangamin kumayat. Ay, Ay, mabit lang ata mga isagana kiti meriendata. Ay, uray saan ta? Gawid akon. Inakpay gam, agluto iti pangrabyan, me. Ha? Nay, apaya nagbiit ka. Nag-awit ka mata, Karding. Imayak nagluto ti inapoy, amang. Kan nagapuak, iti ayan timulak. Ay, agsubli ka. Yung kaituloy nga armon ni Marimar. Saanan? Inton maminsanan. Ta, nabanugak nga nagsibug timulak. Ginana ako, mapay. Nakun. Ay, nagduma dagiti anak ka. Nukasanaw, ti kinaligtak ni Idong iti babae. Isumat ti kinatok, day ta manong na. Awanan kay tibain. Babaero ka talaga, Edong. Tala ka! Nga kamata! Inalilaw naglagayam, Edong. Isungag sinatan. Sina? Ano sina? Sige, agsinatan. Awan na sakit. Apa karanggaw? Ay! Agrom ka, nay. Danugag tamuging mo, nay. Kaya mo tamapusi dagi tangipan mo. Nay. Manangalilaw ka. Babaero. Mangloloko. Lucifer. Naintungkon may kangkan, nay. Mang, yaw! Way! Ay, Idong! Yam amok man tinubyak. Ni Lorna. Ha? Ay, Lorna? Ni tatangkaw. Agmanuak, Tata? Ay, kasya nakati Diyos. Balasang ka. Sige, ama nga. Sumra kami pa itisilig ka. Ta agpulas ni Lorna. Nay, sa balimanan. Hindi na palabas. Ni Aida. Sa ita. Ni Lorna. Partak di nga kabsat ko. Ta nakasapul iti kasukat ni Aida nga dagus. Kita. Adamanan ka barbaro ano ubya ta kabsa maw. Sika, ay na, wampay. Kano nga ya, makinubya ka? Ora kastoy ko na. Diyak mga sawan ta kababain mati ag-arm. Ay, nagloko kan. Ay na, nagpakpakugit ka pa'y mo lang aron, no di ka mag-asawa. Useless! Hinak maturugan. Baybayaan nyo dita, asa-asawa dita. Ay, ay una yan dagiti anak ka. Lukas ano ti kinapartak ni Idong iti babae. Isumat ti kinatukmum ni Kardeng. Imalalaan nga ta ni Kardeng. Kat sa anak mo't atukmum. Ay, kaanakan. Pudno ay asin narungkaran nakakano idinaminsan ni Kardeng. Ay, wananti. Nay, ay, kita sa nagapaw, taada-agarim ken ka, kat aklo na matadagusain. Ha? Ay, narigat ti mailawan, balasang kaw. Narigat ti makatumpong iti barumbadaw nga asawa. Kita mandagi jay duangan nakaw, akasinsin mo. Awan pa'y limpyaw anak ki asawaan damay. Jay may sa manugang kaw,
artag kun babae raw. Diyay mo may sa sugador kun agtatakaw. Ha? Namin adaw na ibarbarangay diyay agtatakaw ang manugang kaw. Magibabain nga raw. Nagsisingput da di damaw. Ang singput kito mo gayam dagi diyay alalakay. Ha? Ay, kasimot nga rod dagiti kakasinsin ko, ante. Ay, huwag nga raw. Iswadyak kaya, tamay tulad ka, kadakwada, kanakan. Ay, awadain. Man-manaw, tinasingput alalaki ita. Iso nga, agpakalaingain kanakan. Ha? Uwain, makatumpong kanto pa ila, iti sadaut. Ay, abagan no si kanto mo lati, mangpakpakan. Oh, bay-bay amawon kanakan. Ante. Ay, nang, kwartaman ka na ka. Uray utagag. Pagkatang ko la iti bagas kan si daan may. Ay, ado ti masida ijeref, ante. Agpaisaw. Wen, ingkay mangkitan iti sidaan nyo ijay. Kan alaan yun tuntay hapkaban abagas ije kusina. Mangkita kayon iti mangibagkat. Ay, na. Agyaman ak marimarwain. Sige. Bayadak to no makala. Ay, saan nyo nabayadan, ante? Libre day jayan. Idong, isurum man di kabsat mo nga garam. Anya? Kumapaw ni Manong Mau. Nakaadukan iti nubya ang siro pa'y lakan ko na. Di na pa'y inarim ni Marimar. Ay, kumapay nga rod ni Manong aamang. Sapay nagpintas ni Marimar. Amang ano na anda. Huwag nga madlaw pa'y nga rod nga kursunada ni Marimar ka ni Manong Mau ang kapaw. Nalata, isuro man ni Manaw nga garam. Isurok dagiti mobs, wano diskartay. Malamang nga rod anak ka, tapno makaasawan di kabsa Mau. Manaw, kaya't Mau, tatulungan ka nga garam. Kasano ko mga imat idyong. Kaysa ka ti garam para kang ka. Anya, mabalin ayat ti kasta. Mabalin? Apay kitasanan ngay Manaw. Ay, sige man nga ron. Sige Manaw, yaram ka kanya Marimar. Kasta ni Idong tinapad na garam karday. Tatang, yaram na kanumat ka ni Marimar. Ay una yun. Apay ngamin aya kabutang mo ti agaram anakaw. Diyak nga ron, amo. Mabuhay na ka nagnir-nervyos ako no. Ibaga kon jay ayat ko. Ay, wala. Sapay la ko mga ro, matulungan na ka, di kabsa Mau. Pasensya ka Ta itala nga ay mayak Marimar. Ngam sana bali ta. Kanayon mat nga mumadya kabsat ko. Naibaga na siguro jay... Ay, wen, naibaganan karding. Agpais ako. Kat, anya nga ite ko sungbuat mo. Wen, nadagusan Ay, agpais udah ta. Wen, karding. Saan mo ta narigat nga ayatan di kabsat mo? Iso nga inaklon ko adagusan at ayat na. Kayat mo nga saon. Ada nagkinaawatan mi ka ni Edong. Ta saan mo ta narigat nga ayatan kung nakmanan. Anya? Ay, sige. Agawidak nga ro din. Anya ka matan Idong, apay nga inagaw mo ni Marimar. Kanya mabaling ko ay kaya ata makangkwana. Kung kaya na, mate. Sorry lang na kanimanaw. Takinapuyan na, mate. Unay ka matain. Di mo la pinanunot mo tirik na di kabsat Mau. Naulitak tatang. Saan ko abasaw? Nagkapoy mo nga, main. Iso nga ikasar ko ni Marimar. Kahit di ngay lorna. Awanan, indispos kaun. Ay, anya ngay, awanan na. Kinapuyam tumo ni Marimar. Di di kabsat Mau, di mga asawa kan kwa na. Okay lang, amang. Naimbagkit di ata, diyak inaram. Kasano, no inaram ko, kat inaklon na. Kalpasan na, isukat nakmat lang. O, di nasaksakay dajay. Ay, manyagay nga ron. Una na. Ay, awan. Kung ako makaasawa kan. Awan latamay. Ala, ano samti agbaak anak ka?
nagkapwam, edong. Napana nakisabasita. Anya? Dayta talaga ti pagalistuam. Ano ikaw? Pingag si Pakay. Kaya't mo tadanugan ka. Unan kan Anay ko, nagsantidanok mo Kaya't mo pay, ha? Sanayin. Ala, ikaglaba. Anya, siya manahin? Sakit di ka manay. Tinutrabaho mo dahita. Anyat kayat mo? Danog, wan no aglaba. Aglaba ka. Darasam, nagluto kan tupay. Wan marimar. Darasam, jak kayat tinaginat nga gunggunay. Anay ka, wan ka day. Kahit ko na sinani marimar, tanugan na matatang. Ay, Kasi akitin papamahian na. huwag nga raw. Nay, kunak nun na maday dya babae nga, ay na, tigri mo gayam. Ni Manong to, matakin na po yan na iday. Sika kumati asawa na ita, Manong Karding. Ha? Nagdarasudo sa akta ko na ano na simpo ni Marimar. Nagar magayam. Tigray, liyawn, kanamin na narungsok nga ayaw. So, teka, yari ka na. Balaganos ka, tayong kasar mo may. Anusam dya asawam. May isa kayo, Mike. Ang dami basol, yung tatang. Nay, kanya ko matibasol ka. Ni Manong Mau, ti durdurugak iding agaram ka ni Marimar. Awan te naramidan te naudi nga anak ko no han nga tinangaklon latan iti gasat na. Nga may dinagsikog ni Marimar kat adan upat nga anak da siming patanda toy. Saanan nga kasi iti sigod nga kabilan na ti anak ko. Kat tatadak kalandag iti anak da kat naragsakdan nga agdadan na. Alakastan da toy pagayam mo ni Bantor. Dahil ta nga may nakata sinulot nan tumat nga mente para kumaiti kabsat na. Yaram ka kun na ngam gayam sa balite plano na. Isumat gayaman tinag-aram. Katatataan darandan agpabasolan. Unay lakit din datang anak mo. Sige, salamat iti ang kapanagsurat. Ito'y drama tayo nga kalambay. Okay, kakabsat, pagyaman natin kayo pa nagdangag ito muna nga episode tayo, ito'y drama tayo nga kalambay. Sapay kumatahan kayo nga maumuma. Idta nga rodan, di naggibusan ti pakasaritaan ni pagayam tayo nga Bantor, dito'y drama tayo nga kalambay. In Ornos Variety Script ni Jenna Almoite. Salamat unay, kada kayo amen.